So guys, nagluto na akong kusinero para panihapon. Nara o, unsa man itong sudan? Isda nga. Inununan. Loading lagi ko karon. Gutom na manggod. Inununan ba ni siya? Inununan. Hello, oy. Excited na kay ko. Kay sige ra ko kaog bulad. Missy, unsa to siya? Nga atong panihapon. Isda. Isda. Daing may inununan ko, dili laing. Dili, uy, daing ka karon. Ang daing. Sinugbak? Dili, di ay la. Masig, kuan na taan ni kay kamo. Wala yun sila kabaluon sa ng daing. Sige, nalutuan na siya. Kaya Inununan raman ka niya. Inununan di akong naong. Ganun, inununan mo na. Inununan may videohan na. Ah, okay naman mabidyohan. Samo kay Kaspay. Guys, di daw ko na siya gusto mabidyohan iyang naong. Kaya dili siya inununan. Narang inununan. So, kuan lugar ni, unsa may ingredients ani? Na ay sibuyas, bombay, atsal, ahos, o Isda. isda. Correct kami sinaan siya Og isda. Luya. Kulang pa yung suka o suka. Asin. Hala, oy, gapataka lagi niya kung kauban diri guys. Parihami. Mga agalutuan na kay gutom na kayo. Lagyan natin ng suka. Ay, wa pa ni suka.